mo oy. Paghinay mo diha ka. Slide ra ba? Lapok Slide. slide niya. Lapok ba yato dito ay mo pag Miguel, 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 ayaw sa Kuyog Miguel, bili nga sa ka. Lapok ra ba diha ate Sam pagtanaw? Dili ko man. Uy, nga nung masulti ka, pa-cute-cute man. Ni ikte na ganin na iyang personalis. Ito po na dito. Tubo na bitaw siya, buyag. Kanina gatanaw ko. Alam mo, kay pista rin, basta nani, kanding ra ginamuha, wag mo baboy-baboy. Na may baboy kuluta, namalit ra mo ko baboy mo. 10 kilo. Dinhira pa mo rito. Dito sa talong mo. Pilang kilo? Kasi intos go. Oh, parehara sa parehara dito sa Dalagit. Si tawagan eh, minudo. Ginamay. Ginamay oh. Kanding, lami kini guys. Ano ba lami? Pansit na walang kamatayang pansit ni Sinaida. Bula-bula. Inay dagali ra mo luto karon di pa luto ano putong kardong manok. Nya magpansit pa siya sa kamarji. suruyo niya tanan balay Sinayda. na to. Kani, baboy man eh, di ba? Baboy, lauya. Lauya. Muna yung mga classic na mga sudan sa pista. Taklay sa kanding oh, the best.